Report. Gipangunahan ni Vice President Inday Sara Duterte ang gipahigayong pahalipay sa Taal sa ilang ancestral home sa Taal, Bangkal, Davao City adlaw mismo kana sa Pasko. Dungan niini, personal niya nga gihimamat o giabi-abi ang mga mibisita sa pagdawat sa ilang pinaskuhan. Sumala sa Davao City Police Office, niabot sa kapin 30,000 ka mga individual ang nidagsa og nilinya alang sa pahalipay sa Taal sa pamilyang Duterte. Mas nilabaw ang maong gidaghanon gikan sa ilang gilauman nga 25,000 katao ug mas taas kini ug 50% kung itandi sa natala nga 20,000 ka mga individual nga nisalmot sa tuig 2024. Bisan niini, hugot nga seguridad ang gipatuman sa lugar. Diin sumala ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon, anaa sa kapin 2,000 ka PNP personnel ang ilang gideploy sa paghatag og seguridad gawas sa uban pang security units. Nasayran nga gawas sa mga taga Davao City, daghan usab ang nagikan pa sa kasikbit nga mga probinsya sa Davao Region ug bisan mga tagalagyong dapit sa Mindanao alang sa pagpangayo og pinaskuhan. Ang pahalipay sa Taal mao'y inisyatibo nga gisugdan ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug bisan sa kasamtangang kahimta nga anaa kini sa International Criminal Court tungod sa mga kasong giakusa kaniya. Gipadayon sa iyang mga anak ang maong programa subay sa tinguha nga mapabati ang tinuod nga diwa sa Pasko nga mao ang walay pili nga pagpanghatag og pinaskuhan ngadto sa katawhan. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News. XFM.